Badi magluto tag sapsoy. May sapsoy. Karni. Ayan ang gulay. Sapsoy. Karni. Saka mga panakot. Right. Tingnan ka lang. Gasan para limpyo mga baliwa. Right. Penakut. Atsal. Ahos. Buyas. Okay. Dito ni mga badi. Ato mga kaning kon kay nawagilisan gud. Kinanay goods. Ini sara-sara. Ang baliwa pagluto. Well. Slowly. Meron na nga ito. Ahos. Sibuyas. Magluto kang bulad, be? Tomorrow pa. Love! Alin na, love? Ha? Sapchoy. Tulo, ano man yung nabalik ko sila dito.
ka, love? Ha? Pagod kayo eh? Mga buddy. Mga boy! Ay, bumbit yun! Bumbit yun! Sapsoy. Ano sapsoy mga buddy? Okay, cold milk. Do you like cold milk too? Dominic's below. This looks like soup hot. Ayaw yung wala. Cold water? Okay, that one. Okay mga buddy. Sapsoy lang sa mga buddy. Yan ang mga buddy. There's always pizza. Sapsoy.